Zaman ka? Ang mama ko yang mama. Isalay na ko sa mapa. Swiper na, swiper. Swiper na, swiper. Dala, dadadad. Bats, bats, tara, bats, tara, tara. Tara, dawa, dawa, Bas, bas, asa ba dalan ta, Bas? Bakbak. Ha? Ano ba, Bas? Bakbak. Ay, mga tanan na lang ta, Bas. Pang-asap na padalang. Uy, unsa man induha? May padulong. Kal, pwede mga tana, Kal? Unsa man dong inyong tungutana dong? Kal ba? Asan ni padalang kani, Kal? Kani? Uy, padulong malik China. Ay, Japan di ay. Lara, oh. Kani siya China ni, Japan ni. Ug dili ka muliko, liko kay liko. Di sa unahan, muliko, musimang ni ilaimang. Abot na mo anak. Tingka, Kal. Kambi na. Naman na kaya. Kaya. Anong zaman ka? Ang mama ko yang mama. Isalay na ko sa mapa. Swiper na, swiper. Swiper na, swiper. Kaya. Aduh, aduh. Swiping, no swiping. Tagalog, swiper, huwag kang lalapit. Bisaya, brown na yaw doon. I've been a mapper. Oh man.